Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Mga igsoon, karong adlaw sa ulog na to ang piyesta pasidungog kang Santa Marta. O garon maandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, ato ang hinulusulan ang ato ang mga sala. Sugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko Sayo ka man, naking halahaw, ni salig lamang sa kahayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipahabol, ipakanan mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o magkagagahom ug tunhay nga Dios, ang imong bugtong anak namisita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinaagi sa mga pangaliya, mahimuon ta kaming takos nga imong dawaton sa langit ng puloy-anan, pinaagi sa matinumanon namong pag-alagad kang Kristo diha sa among mga isig kaigsuunan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmay kita kay ang gugma naggikan sa Dios. Ang mahigugma sa iyang sikataw, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang sikataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios sa iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang pagigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kung magigugmaay kita, nagpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dini kanato ang iyang gugma. May siguro nato nga naa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato o gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios.
anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita, ug nagtuo nga gigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigun ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigun ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaing maniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalan, tiya sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanolipan. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Himayang Ginoo, uban ka dako. Magambahan kita ron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo, o gitubag ako niya. O giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanang kamo sa kasarya. Ug ang inyong mga naong dili malipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, mamati ang Ginoo. O giluwas siya sa taniyang kagulanan. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga madlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Mulahan ang tao nga nagadangup kaniya. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Kadlok yang Ginoo, kamong iyang mga malaan, kay walay makulang kaniya. Nga madlokon kaniya ang mga dagko nahimong kabus o gutom. Apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang. Sa bisan unsang butang nga maayo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon.
matang rong sa Dios. O ang tanan igadugang tanimo. Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maadaa kaninyo. Nasab mo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga talay abot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, karong adlaw sa ako ng giingon, gisaulog na to ang piyesta pasidungog kang San Marta, Maria ug Lazarus, mga magsuon. Ang Ebanghelyo nga ato ang nadungog, nagsaysay nga sa dihang namatay si Lazaro, si Lazarus ang ilahang igsuon, ang iyang duha ka igsuon nga babae, si Marta ug si Maria, nagmagul-anon. Mao nang daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kanila aron paghupay sa ilahang kaguol. Tingali dili na sa nibag-ok nato, no? Kasi ba kung naay mamatay, moadto man ta muhupay. Kung ang bata imong pangutan-on mag-unsa ka ngadto sa namatyan, moingon mangapi, no? Pero ang kita moadto ta muhupay kay ngato ang presensya maghatag man sad og kahupay ngadto sa mga nakasinati og kasakit gumikan sa kamatayon sa ilang minahal sa kinabuhi. Muna nga mao sa niya mga Hudiyo ngadto sila. Unya si Marta pagkadungog niya nga si Jesus taliabot, wala siya magpaabot nga moabot na lang sila balay iyang gisugat. Ug unya miingon din siya, "Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon." Unya nagistoryahanay sila ni Jesus, ug unya ang kaguol nga gibati ni Marta nahimong paglaom. Dunay gikan sa kagulanan padulong ngadto sa kalipay ug paglaom kabahin sa pagkabanhaw. Nganong nahupay gumikan sa iyang pag-encounter nila sa Ginoong Hesus. Mga igsuon, kung ato sa ning tan-awon sa ato ang panahon karon, sa atong tagsatagsa kakaugalingon, labing siguro doon na sa tay mga kaguol, mga kasakit nga atong nasinati, nga usahay mawagtangan tag paglaom, usahay gani
Makaingon ta nga kana bang sulti pa sa mga tigulang nga makaingon ta daw midat og kanato ang kalibutan. Sayunan kanang kaguol no nga daw midat og ang kalibutan. Madatugan lang ganitag usa ka kahoy patay naman ta unsa pagkalibutan, pero ang pagpasabot nga gibati gyud ang tumang kasubo. Unya ang pangutana, asa man ka ta mupadulong sa panahon nga sa mga kagulanan, sa panahon nga dili na to or kanang maingontang daw walay kahulugan ang ato ang kaugalingon ug ang atong mga buhat daw wala lang murag way bili. Asa man ta mupadulong pagkanindot unta mga igsuon nga moduol gyud ta ngadto sa Ginoo, diha sa mga pagampo, diha sa pagsimba, diha sa ato ang mga personal devotion, diha sa atong pagbisita sa Blessed Sacrament. Anha nato ma-encounter, tinuod ma-encounter nato ang Ginoo bisag asa. Pero nganong naaman gyud dapit nga diin mao gyud kanang adto ta muhimamat sa Ginoo kay kana bang kung sa dapit god tinuod naa ang Dios bisag asa ta naa ang Ginoo, pero di man kay nato masinati iyang presensya tungod kay naa tay daghan sang mga concerns. Muna nga pagkanindot unta nga muduol ta ngadto sa simbahan kay mao maning dapit nga diin ato yung mahimamat ang Ginoo ug ang Dios makikistorya kanato diha sa kahilom sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Muna nga muduol ta kay ang Dios nagpaabot kanunay kanato sa panahon nga mubati tag mga kaguol, ang Dios nagpaabot kanato. Ang Dios nakasabot sa atong gibati, muna nagpaabot siya kanus-a kita muduol kaniya og inigduol nato kaniya muhatag siya kanato og paglaom, muhatag siya kanato bag-o nga kinabuhi. Kay bag-o ang kinabuhi, madasigon kita nga mupadayon sa atong mga nakalanlaing obligasyon diining kinabuhi hangtod moabot ang adlaw nga kita mubalik ngadto sa atong langitnong amahan. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon nining santos nga misa, sa atong pagpadayon pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang makanunayon nga paghigugma kanato, atong pangayoon usab kaniya nga unta sa panahon sa mga kagulanan ug mga kalisod, iya kitang kanunay dasigon nga moduol kaniya o kanunay taniyang pahinumduman nga siya ang Ginoo nga mahigugmaon, kanunay nga nagpaabot kanato nga muduol kita ngadto kaniya. Amen. Palihog maningkamot ta sa kanunay mga igsuon aron sa atong pagpanahon ining kinabuhia malaumon gayud kita sa kanunay, sa atong pagpanahon ining kinabuhia dunatay kakampi nga mao ang atong Ginoong Dios. Palihog manindog. Gitudluan kita ni Kristo unsaon pagsulod sa gingarian sa langit, magampo kita alang sa pag-abot sa nianang maungging harian. Muingon kita, Dios sa kaayo, hingpita kami. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga ang mga sulugoon sa simbahan, magmasinugtanon sa kabubuton sa Dios, o pangitaon nila ang makaayo ni adtong ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga sila nga gisangunar aron manalipod sa hustisya, ug muhubad sa mga balaod, musud-ong kang Kristo isip tinubdan sa hustisya, og kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga samtang nagpaabot kita sa takna sa pag-anhi sa Dios, magmanggiluyon kitang mutagad ug mualagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga ang mga idaran, mailhan ug mahupay pinaagi sa atong kamangyunaon-naon ug pagkighigala kanila. Magampo kita sa Ginoo.
Diyos sa kaayo hingpita kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo hingpita kami. Nga sila nga nangamatay, matigom ngadto sa langitnong gingharian, inig kating ani. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo hingpita kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, dungga ang among mga pangamuyo sa imong katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kag inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton tas Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa kahit may siyang ngalan, alang usab sa tong gabuslanan ng sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon, dawata ang among halad sa pag-alagad, ingon nga imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ng ibayaw mo ris Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Ang ay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi. Sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma, ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panig-ignan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo nga tigdumala ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Tanan? Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagtaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hangkalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, hug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Sa imo man gingharian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasa Pinoy. Ato karang ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos,
nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apahay Apat na pamulong pamulong lamang lamang, o mamayo ko. maayo ako. Magampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak Ginoo. Mupahilayuon ta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panig-ignan ni Santa Marta. Makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta ug malipay usab sa pagsudong kanimo kanunay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa Pilipinas. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadon nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.